Every day I turn my radio on, nakikinig sa my one and only radio station. Nasaan man ako, isa lang ang radyo ko, dahil more talaga dito sa aking paborito. Ano man ang ginagawa, sino man ang iyong kasama, Marimor ka na ka, saan mang sulok ng bansa. Only radio for life, with you I'll never have to be alone. My only radio for life, you're the best friend that I've ever known. My only radio for life, with you I'll never have to be alone. Have to be My alone. only radio for life, you're the best friend that I've ever known. Mabago man ang ikot ng mundo, one thing that I know, you're my only radio for life. You're my only radio. You're my only radio for life. Check 1 2 1 2. Check mic 1 2 1 2. Yo yo yo. Good morning guys. It's 8:12 in the morning and ano na po lang inyong mga Tres Hilas de Garboso. Ang pamati Jericho Rosales nga wala na liog. Brother Bernie Bitog-Bitog ang Hilas King. And syempre, good morning, y'all. So, nani, nagito mag-greet ka rin, no? Sa mga TikTokers, diya. Then na pa ikato isa na pa na. Wow. Boom. Taas kayo, dugi. Tas kayo. Dugay. Monday sa Friday na niabot. Tagal. Tugay niabot. Boom. Wow. Good morning, guys. Syempre, ito pa rin ang inyong chubby, sexy, beautiful, na mga gabi na gin, maklaro na gin ninyo ang pag-sexy, no? Pinaka-feeling ninyo nga, Mega Maria Filingera. Siyempre, what's up mananap? Kao ba na po ang suwabe ng bayan? Ang pinakahinlo gagi, Rico Suwabe. Yeah, good morning guys. Good morning. It's a great morning. And unsa ba inyong mga morning routine? Like every morning pag mumata mo, like ako, matawag sa'yo, tapos mag-init og tubig, tapos mag-grind sa like coffee beans like that. Tapos, gibalin man ako to kung murag simento nga murag table and chair, diri sa pikas nga side para mugawas, tanaw sa mga tanom, Wow. tapos mag-coffee, tapos manglibak og mga namong every morning din mga senior citizen kabaklay sa akong atubangan. Ginalibak na ko sila kay mura sila mga apostoles. Apostles. Apostles. Wala ka bro sa Bisaya sa apostoles? Apostles na lang. Apostles Sorry. man na apostoles. Wala ko kabulo ko kinsa si Judas. Pili na ko ang Judas nila katong murag inchikon og naong. Yatik. Oo, ganun kabisihan sa'yo sa bulta. Then coffee. Early in the morning, ah. Yeah, early in the morning coffee. Tapos yun, chika-chika. Then, I'm so glad na ang akong mga silingan nga dugol na ko diri is technically as in mga friends yun na mo. Like atbang na ako is classmate mo lang ni sa akong mga auntie sa Claveria. So, taga Claveria ni silingan sa akong mama. Wow. Sa unahan si Chef Eddie Chauco, ang chef nga chismoso. Sayo tayo manimbalay. Sayo kay man. Ayay man siya kay bisag asa sa mutabok may gala sa mga. Nara siya nara. Say hi. Hi, Chef. Hi, Chef. Good morning, Chef. Lagi mo dire, you're missing so much. Mo lagi daw mo dire. Kay halos Pohon. galuto ko dire. Nay ayay kayo. Dili ko gapamaha. Ay no. It's a good news. It's a good news and a bad news. It's good news because perminti magluto. Bad news akong diabetic. Akong pagka-diabetic nagka-worst. Good luck. Nagka-worst. Grabe. Once ko na ko'y stevia, mao na ko. Na stevia daw may Kaya gala. hi ba? Pagka-nurse ko dito dito. Ha? Nurse pa na mo pang chef. Ganon. Hello daw siya. Paglain na ako ka ng bedroom na Brother Bern kay magpan ako dara. I-share ni sa live para para okay na. Sige na, lingkod na dito, kao na. Pugog followers. Wow, na siya yung followers. Lingkod na dito, kao na. Bye. Let's just every morning, tapos lakaw-lakaw sa mga ero. Ikaw, Rico, what's your daily routine sa panahon aning
pandemic? Well, not the usual akong gabuhaton karon, pero usually before magod ang mga scenarios karon. Pare-pare ra banda. Ang wala lang is katong manlibak. Ha? Wala may mga apostoles ko diri mga panglabay. Pero lately more of ano ko karon na mga ito gani kanang self-motivation, ano yung mga Unsa ang ipag-check ka sa ta? Self-motivation. Dagan pud gipambawal karon. Wow. Tweets para malikayan ng So, pagkatawa, Maria? guban pa. Pero daddy duties yun. Daddy duties. More of into put-put. Oh. Siyempre, maganda ang bata. Murag bugat yung ice ni Rico. Murag Oh. nabilar gid siya siyang daddy duties. Good morning, Sinida. Good morning. Diba? guys. Uy, syempre ako. Ako siguro ang pinakahayahay sa inyo early morning routine. What's your early Okay, morning routine? Pagising, warm water with tea. I love green Wow. tea. And then, magulat na dahil kung sinuto ni Mama. Sarap ng buhay, mga kaibigan. Yes. And ako arag yung specific yun nga gabuhaton na chore kanang pagpanglimpyo rag yun sa amuang sala. And ako na dayon ang personal assistant ni Dean Consejal Roger Abades sa mga online lectures, sa mga online class sa iyang mga materials para sa iyang school. Wow. Sarap. Sarap ng buhay, Kamis na nga man. na, Brother Berno. Karami nung pagmata ni mo, magulat lang ka. Sarap naman. Oh, may pinagdadaanan sila. Oh. Aww. Uy, okay lang na. Ikaw bitaw. Oh. We're just here, Rico. Anyway, mga pamilya, ato sa ning ipang-greet ning mga first Ayan. honor. Dagan Good salamat morning sa sa mga first honors. sa mga naka-live na sa amo mga pamilya. Hello sa Talandia. And kadyo lang ako sa ning ipagawa sa ning mga kuan. Yan. I-shoutout lang na ako ni kay always yun ni siya early bird ni mga taga Carmen Bellevue Subdivision. Labi na diya si Oracion Giovanni. Hi, Giovanni. Perminti good niyang taga Bellevue. Asa ka ni dapit ni Bellevue? And hello diya sa may lower Balulang, GJ Saison. Aha. Yan. And si Angel Corcoran. Sa tanan mga Good morning. mag-ingon nga maggugmang giak, i-try, sige lang, one of this day, matry na ginamo na ha. Medyo ano lang yun talaga, para hindi po kabalon sa akong pag-effects may gala. But hopefully, tana makaya Oh na. my God. Di lang Basta kabalon. so far, nag-struggle gid mi diri. Struggle is real. Struggle is real sa tiluan lang. Pero sige lang. Hopefully, matry na ko ng makakuan mi diri, maka-live mi pohon, ha? Okay. Para makita nimo mga hulagway na mo unsay naong namo Oh my God. basta magkuan mi, okay? Anyway, pakibati ng uban di abi nga nag-comment. Yan. Hello, Tres Silas Tiger Boss. Gikan kang Bernie Fajardo. And good morning po di akang Joy. Ate Joy! Kamusta sa Ate Ligaya, oy? Si Joy Mendeo. And good morning, mga Lodi. Gikan kang Leonensky Pro Onaliaga. Oliaga. Hey, good morning. And also, di sa may Lanao del Norte, si Okit. Good morning sa imo diha. Og, syempre sa ato ang kang Ate Mezi Doke de Borja. And sa Family Duque, kigunsa kanina si Secretary Duque sa DOH. Good morning, Madam Mezi. And yung Good morning. Arnel Carrion sa Singapore. Singapore? Singapore la. Good morning la. Singapore. And good morning sa inyo mga Tres Silas ni Gamboso. Miss ko na ang inyong binuang sa morning from taas kaya ngalan Tata. In fairness, dili common na name, ha? Lagi, medyo unique siya, no? And kay Lucky Don, sa may Hong Kong siya na. Good morning. And si Rolando, nagtanaw. Si Rolando? Oh! Rolando. Si Rolando ba? Junior. Katubang kuhan si Rolando.
Kailan mo? Wala o kailan kitsa na si Rolando. Uy, Rolando. Hello, good morning. Yeah, sa El Salvador, kang James Dumenden III. Good morning. Okay. Good morning lang punta sa mga gapahipi diya karon labi lang nila Idangski, Ablanki, Josa Asis, Oye, Okit, kay Leonski, Prushi, ano to? Unalyagam. Tapos ni Edward Tribunalo, Vincent Castro, Roxanne Liwanan, Postrano, Amor Rex, Lily Bacalares, and then Gabalio, Nicanor Peliano Jr., pati na po ni Balaod Grace, pangalan. Noel Guevero, ano to kay Lockdown, o kang Chicks May, Dante Kilapil Melendez, PPT, and Laomar Puertas Reyes. Thank you po. Thank you, Hello, Saint Talandia. Okay, now. For our topic for today, kanila na ganina sa ako pang giingon routine ako ang kapi-kapi. So sometimes nami mga silingan nga makahapit ba makacheka. Sir, Okay. I'm so flattered na dili pang hinambog ni Megala pero nang hinambog naman gyud ko no. Pero medyo maka-flatter siya nang bitong kanang moingon ang tao ba nga sir kanang maulo lang gyud ko mo sir pero nalipay gyud ko sir nga silingan ta diri anana. May nalang sir kay na story. Thank you. Like oh my god. Di mga yun na nasa mo mga vegetables. Wala pa man god. Basta sa naman niya, wala pa. Magsugod pala ko uy, ginuko ang iro! Ano pa rin si Ella? Si Ella, akong anak, akong daughter, nanumbalay na perminti mo ato sa mong atbang. Ato sa silingan. Kay, uhaw og silingan, mga igala. Okay. Anyway. Sada na. So, isa sa ganina na itabo. So, ni-appeal sa mong kapi-kapi ni Chef Ed ganina. Si Madam. So, layo na sa dito. Sir, ako na. Tapos, taon-taon na din pinana din na, uy, nabiya ko'y anak, sir, nga kailan ni mo. May galing kay Dili X ni mo, no? Or kanang yung mga linya bitong nga, gipanguyaban, may ni mo ni sa sir, kanang may anak, makulban ka, ha? Oh my God. Bulabog ta niya. Char. Oh my God, like, oh my God, like. Like, good boy, anak lugar, good boy lugar. Anyway, so iya ding anak is technically kuanday kanang dating beauty queen. So 2007, she was a beauty queen. Wala lang siya nakadaw sa Miss Cagayan pero appeal siya sa top 3 in fairness. Okay. Chavez ang apelido niya, Chavez. Okay, yan. 2007 or I don't know kung kakinsa na nga batch. Anjam ba na or I don't know kinsa nga. But when I saw the picture in fairness, medyo naka-remember ko, yeah. Taas nga girl, 5'9", ana. So, now, kailan? Okay, ma'am, tama, silingan dita, na. Asan di siya karon, ma'am? Ala, officer naman di siya karon day sa kuan, military, na naday siya sa Armed Forces of the Philippines. Tapos, nahimo pa siyang dati, nahimo pa siyang PSG ni Duterte, na, medyo, kuan ba, nahimong, imagine Yes, a beauty queen nga nahimong kanang military nahimong kuan. Woman in uniform. So nagsugo na din ang cheka nga niingon na din siya nga kabalo ka sir sa tinud anay lang sir. Digin siya gana gusto lagi siya mag-stewardess. Gusto siya mag-model kit 5'9" ba ya? Morena, in fairness guwapa. Tayo mo na yang gusto gid actually sa yang kinabuhi. Kaya lang gipugos siya siyang papa. Wow. Imagine ni mo Brad, naka long hair siya, beauty queen kayo, mulakaw, model kayo. Nakuha ninyo kung imagine yung mga alajam bantigi nga mas mainhin pa nga ana. Gipapugusok adto og Armed Forces of the Philippines. Gipapulisan na giupawan, gisimi upaw. Imagine nimo na nga struggle. I mean from ingana imuhang life. So, imagine nimo ayang first year, di ba? So sa katuig nimo nga kuan nga pagsulod nga dili nimo gana, di ba? Kapoy ka na mosulod sa usa ka butang nga kontra gusto. Di ba? So it's really difficult na grabe ba? Struggle kaayo. But so medyo hilak siya, so kontra gusto wala wagi mabuhat. Struggle. As in struggle gyud. Paglak to ni istorya, i-fast forward nato. Karon she is so happy. May na lang gyud nga gipush siya nga musulod sa armed. Supposed to galing Dean's Lister siya sa Xavier sa international studies nga kuan, IS na kuan. Nga subject, di ba? Achiever. I mean na course o achiever.
Pero naundang kay nisulod og medyo networking, ganon, ta medyo nausab, nag-business business woman, then ana pasulod, medyo pulis po ng ambana, medyo ana. Sa lagto na pag-istorya, bisa pag sakit o sa iyang kabubuton, pero karon nalipay siya nga gipush siya. And sometimes nagimay anak gid nga mga butang may gala nga, kanang gipush ka to the limits. And eventually Kanga nila, lagi Brother Bern, you have to be broken for you to be happy. Nax, grabe, nagugot may gala. Nagugot Ang si Rico sa lalim. ang lalim, Murag grabe. Wala ang ni ka lalim nun, tungkad. ang lalim nun. Yun nga naman daw. So that's why. So grabe ba? So that's why atong question lang karon for the next 1 hour, ana. Ang say lesson dito Brother Bern? Nga sometimes nga na gyud na yung mga butang nga we thought nga murag di man ni para sa kuha, murag we thought nga murag sa mani murag di man ni kog diu ganahan, but tungod kay gipush ka og maayo, ang tendency, ang ending murag nagpasalamat pa ka nga ay salamat nga imo kong gipush. Yun ako dili na magpataas og buhok kay mong gyapon putlan na. Pwede brother. But like I said, ay nako. So muna atong question for today, Megala. Yan. Okay? Sige, comment sa atong Facebook page, atong basahon mga kapamilya. Mga kamorkada, uban pa. Again, ang atong unsay tawag ani kanang unsa tong mga butanga nga gipugos ka, nga kontra gusto ka, wag yung kaganahi, di yung kaganahan, but eventually, nakaingon na po kag, may na lang gidi ay, nga gipugos ko. May na lang. May na lang di ay nga gipugos ko. Ayan. Okay? Sige. Go. Alright, sige, comment. Ano pa mo naan sa akin? Again, mga igala, comment below. Comment. So, muna itong istoryahan karon. Mga butang... Time. mga butang. Tapos later, akong ihatag, i-comment na ako ang atong Zoom ID. Katong gusto nga mo join sa mua sa Zoom, mo cheka lang ta, kumustahan, okay na. Okay? Ako ibutang karon ha. PM is a key. Okay? Dili sa to ang Sa Zoom mismo, musulod sila may gala. Ayan na. Okay. Again, ready lang daan. Yeah, ready lang. Again, muna tong pangutana at tong tsikahan lang karong buntaga may gala. Sige nga. Unsay something or unsay butang gipugos ka nga kontra gusto ka, but eventually sa imong experience later on nakayo na lang ka nga may na lang gyud ay nga gipugos ko. Nakapasalamat ka kay gipugos ka. Nakapasalamat ka nga ay may na lang gyud na napugos ko. Ako personally, true to life experience, kini pagkakarate do ka ng pagtunog karate na pugos ra gyud ko ana. Kay gusto gid kasi ako ang papa. Imong papa mo gusto? Nagamit mo? Yes, as in like high school pa ko sige na siya convince. Kaya nag-start ako mga igsoon, bata pa lang sila nang nagkarate doon niya. Murag ako na ang na-left out nga. Wala pala gid siya nagkarate. Until nagipugos na gid ko niya pag college na ako. Dito na din ko nagkuan. Dito na din ako gitry. Bahala na lang, sige. And then, I became an athlete of the year. And then, Sa gabuhato ni mo, Maria. nag-medalist, nag-national and regional games. Wow! Lah. It's worth, ano ko nga. And then, nalahi po ako ang self-ato kay, nalahi po Nag-rebelde ba ka? Nag-try ba ka o ganang refuse? Iya. Oo. I di sa rebelde. Nagpakita lang ko at times nga di ko ganag-practice. Kapuyan ko, bala ka dya. Unsa rin mong gusto rin mong gusto buhaton dito nga time. Kasi kong balay. Maria, maluoy ka sa sapatos. kayo. Maria, maluoy ka sa Sakto sapatos. ganyan ka. Please lang. Miwang pa ko ato nga time, gabi sad mo. Maluwi ka sa leggings. Maluoy ka sa Perfect ba, ha? Maluoy ka sa tubo ng imong hawiran, please lang. Gusto magbalay, guys. Support tayo na lang, good. Gusto ko ma-dancer. Dancer, good ko. Gusto hip-hop, good ba? Na? Wow. Wow. Kuya. Pero, well, hindi na lang ito isgutan nga. I'm such a successful athlete. Successful
Pero ate sa gakagamit, di ba? For self-defense, guban. Yes, and because of that, nag 200,000 views to ang vlog. Laki Nga yan. nabalintong siya mga gala. Yes. Nalinood si Konsehal. Oo. Ayan. Nani mga nag-answer diri o atong basahon? Yep. Sige, Dili go. na nato basahon. Kang Michael Mags, gipugos ko nga dili mag-shift og course ako ang mama. May na lang wala. Engineer na ko karon sa dako nga kampanya sa Philippines. Wow! Michael Mags. Uy, pero sa tinuod lang, usa sa pinakalisod na course ang engineering. Dili man sa iyo naman, No. dali naman siya. Ha? Dali Di ba IT man to mo, ha? Engineering magyugo. Ay, engineering. Taburag, Ay, nag-engineering ko. Ani gid actually na itabo, nag-engineering yugo. Tapos sulod na ako, oh my God, grabe ra kasayon. Wa ko ganahi. So ni kuan din ko nag-ship din ko course. wow. Puto nag-nursing na lang yun. Kami lang ko nag-HRM. Meaning sa HRM unsa man? Sa ito yung meaning. Ano, Mao ka. Ulat, trag ninyo. Inyuan. Wala trag ninyoan. James Dumenden III. Ah. Kanang gusto sa ako ang mama nga mobalhin ko og eskwela sa ilaha dito sa private school. Pero dili mo sugot ako ang papa. Honestly, broken family ni mga DJ, pero maayo raman pud nga gibalhin ko dito kay dito naka-focus sa ako ang study. Na. So unsa daw? Ako mo bitaw ang gibasa balik ko. At least nakastudy ka. Broken family ni si James niya. Ay. Gusto siya ipabalhin sa private school. Ug may na lang ginibalhin siya kay naka-focus gyud siya sa iyang studies. Pero parang shift to the better no naka-private school siya. Di siya siguro siya ganahan sa environment niya. Okay, syempre, broken family, di ba? Aha. Like, Supportive kay ni Rico. Supportive kay ko ka Rico karon. Wala ko yun kung diri ko karon kay murag Supportive ko siya karon. Ray, kung unsa man galing imong komento, agree ko sa imo bay. Kulbahan mo sa dana. Ay, hello there kang John Ray. Sige pangalan ani ni John Ray Pauline, DJ Tiny, si Tiny. DJ Tiny. Hi DJ Tiny. Tines. Grabe. Gipugos Albert. kog ipa-business course. Mo ni mo nabasa ganina? Lahi-lahi. Kanang gipabugos kog ipa-business course sa akong papa sa una, pero ako jud gusto sa college kay automotive. Kay may ligong kay kog kubi-kubi unya karon 5 years na ko nag-grad sa business ad na course. Wa jud ko nagmahay brother kay gasugod na kog business ginagmay ano fully soon makatukod ako akong automotive shop which is akong dream sa una. Ah. At least Fair. magamit Tayo. yapon yan. I love it. Kim Angelo Adrelin, congrats. Gwapo kaayog alot si Rico. Nagpahak-pahak. Gikan kang Chicks May, kumusta dia sa Japan? Good morning. Kumusta ang cases dia? Lah, tama no, ang Japan, isa sa mga grabe. Nag-second wave. Alright. Good AM, Sir Bitok-Bitok. Magbay ko sa imong gulay. Wala pa. Kumaligyan na eh. Magtanong pa lang, may magtanong pa. Magtanong pwede. Hi, Ma'am Roda. Kaya akong plano, kay na may per load eh, kanang usa ka elf ba, nga imong ikuan sa, si tawag ani? Sa, usa ka elf nga garden soil. So muna akong orderon para amoy ako ibutang diri sa likod. So mag-box na lang. Box nga style nga gardening may gala. Kamusta na dito yung mga last gitanom? Wala, igo lang ni dako, mga ingana lang that eventually mamatay. So minto sa dili nindot akong yuta. Tapos katong mga planggana, so nanubo. Pero gamay ra man imong planggana. So ang tendency mag-inilugay ana so tay-tay siya na amsa gihapon. Ano sikreto ng Brother Burns? Tuyaon na nimo ang mga tanom. Ay, gikanta-kantahan ko pa. Ay, bantog di ka kamatay. Bantog ra kakamatay. Storya lang. Storya lang. Storya. Tatoy. 10 words lang, 10 words. Si Colbok noy gipugos kog pa eskwela kay wala na koy gana kay nagsugod na kog pangwarta pero nagpasalamat ko kay graduating na ko sa IT. Si Chicks May naglagot na ko
wa pa jud na okay was work, wa pa jud na abot ang ayuda till now. Mao. Na. Nadigya po yung ayuda dia. Sir Bernie, napog kay manok na undressed chicken. Wow. Uy, na daw second wave na kuan, napagi third wave. Sa amo Yeah. diri at least kami diri nakadawat na may sa 5 kilos nga bugas nga ayuda. At least, diba? Ana. Samo diri ana raw nga wave. Bye-bye. Sa messenger. Sige lang, una-una lang na tidal wave nga coming, Brad. Uy, simbag ko. Yan. Say hi kami rin. Ako sa akong daughter. Say hi. Hi, Ella girl. You're wearing Di- glasses na. Di patawag sa mama kaya naglaglaag sa silingan. Mauna na. Ala. Say hi to your Wow. friend. What's the name of your friend, eh? What's the name of your friend there dito silingan? Ha? Ate Sam. Ate Sam. Okay. Ate Sam. You say Ate Sam to find the difference, ha? Okay. you ask Ate Sam if she has kuya. Bantog ra sa dani. Naay na pulo kalapad daw lami paminawon pero daghan ako. Agay. Ito na. Sit. Okay lang. Ako sa ko na nga tong sa may nakasit yan ni follower. Slow. Watching. Hi there from California, Sultan. Good morning. Ayan. Okay, guys. Makamingaw kaayo ang gugmang giak mga idol. Pohon. Apin na. Pohon. Again, atong Elodia kang Solbian dia sa California. How we doing there in California? And again, atong question, dahil nga para sa ko rin nakasilingan ko og usa ka beauty queen, tapos gi-force siyang papa nga mag-military, which is iyang gusto kay mag-model ra gid siya si tawag na aeroplano, stewardess. Tungod kay beauty queen siya, model og lawas 5'9". Pero ang ending, mga igala, gipugos pagka-military. So medyo sakit siya ang buot, but eventually, nalipay ra pud siya karon kay officer na siya karon may gala. Pag mulakaw siya na siya mga bodyguard. Ibang klase. Oh, ba? Yeah. Kuyo, no? So muna mong pangutana kung unsa ba ang unsa tong butang gipugos ka nga kontra gusto sa imuha. Pero actually medyo later on na-realize nimo nga okay ra pud ganahan ra pud. Ay salamat bro nga ba. Sakto ra pod. Oo. Kumbaga. JZ dia sa Iligan City, Los Angeles. James Ryan. Mapansin lang niya akong pa-shoutout burn. Patuli na jud ko ba? Huy, patuli. Solvian, morning. Morning, Maria, love you. Josa Asis, Trisilas, kano sa man mo balik ang MOR, Puhon. Kay dagan pa'y medyo galalis ron sa sa Kongreso. Ang daming pinag-uusapan. Say kapoy nung tanong si balik-balik nag-ingon na galing ang kwan nga wala. Pero anyway, ganoon talaga ang buhay. Mo gidaw na ang process, kailangan Oh, balik-balik na po, balik-balik. About sa 3 days to 15. Tapos sa Taas pa na. Dole. Nabothered ko aning kuan ba kaning patuli. 'Di ba usually pag kada summer man na? So daghay Grabe pisot karon. ron. Ang saan ka? Daghay Diba? pisot karon. Di lang kita magsaba kung kinsa na sila may gala. Ala, uy, kaluwi yan. Ang pangutana unsay timailan sa taong pisot. Ayay. Lagi. My God. Ikaw may nangutana Rico, di ikaw kuan. Why nada to nga topic kay. Wala lang, di ba? Wala mga libre tuling ang mga kuan karon drive. So, good luck na lang sa mga pisot. Sa ato pa malipay ang mga bayabas karon. Oo. Malipay ang mga bayabas kay dili makuhaan nila mga udlot. Wala yung mga udlot mo na ikon. Idol, pwede mga yung advice. Kanang unsaon para nga magbalik akong family kay dili naman gid sila gusto magbalik. Pero sa kuha, gusto lang ko mga magbalik na sila kay lisod kayo ang broken family. Alam mo ang problema mga ana. If your parents ang nay problema, lisod mo ko kaya nang mag-uban sila nga dili na sila dili na sila magkauyon.
biski ako galing, like for example, if na ay mangayok advice na kung saan na ako ni nga, kung magstay na lang ko sa relationship for the sake lang nga dili sa broken family or sa anak, okay man na siya. But, you know, at the end of the day, a relationship, it means that both of you, like, grabe mag-English nga kala, both of you, lang, ang barko ba, both of you, kailangan ang relationship is give and take, maguna siya. Kailangan nagminahalay mo. Lisod kayo nang for the sake lang, para lang dili ta ma-broken family, para lang dili ta magkuhan. Lisod kayo na, ang ending ana, oo, yan, nag-uban tuod mo sa usa ka panimalay, pero ang ending ana, kung wala mo nagkasinabot, mag-cheat lang gyapon ng isa, or maybe wala gyapoy, gamay lang bikil, malata lang ng dinungag, or kulang lang nagtubig ang kuan, away na. You will, what's the next problem sa galina? Dili ka you will not find remedies sa mga ginagmay ninyo nga mga problems. Like for example, kung si Maria is akong asawa, kung love na ko siya, kung nasa yung mga sometimes naman ginay mga mood swings, di ba? Naman ginay mga times nga Mga suko attitude. siya na ano din na labi na karon sa quarantine nga nag-uban mo sa usa ka panimalay, makita gyud ang mga kinaiya nga dili magina perfect, wa man gitao nga halos tanan nimo, but in fairness, because mutubo ang imong love sa iya, you will try to understand her. Dili ka mo stop na like for example, pwede mga naglagot ka then ginhawa dayon i-try nimong sabot. Or kumitag madlita gid siya, then at the end of the day giminyo man ako siya, din akong dawat ang kamaturan nga nakaminyo gyud kong maldita. Wari nga na ba? Bugi na siya dapat. Well, again, naningon din nilang may magminyo burn. No. Ang akong masuggest sa imo, before ka magminyo, ilailasan ng mga isa ka tuig, ipagawas ta ng mga kinaiya, ana. Ipagawas. Oo. Then para pagtanaw nimo ay di mali, ay laim na siya kinaiya. Then mo nang giingon na undangan na. Kaya nga imo ta kung sa mo kita ta kung ingon, di ba, nga ako against kung may mo kung congressman or senador, ayoko nung di ko ganan sa katong kuan kanong tagaan nimo og ang divorce. Ang akong law nga gusto may matuman naata nay grace period. Tagaan nimo before marriage ihatag ikuan ana na kani siya nga grace period pag uban mo ipagawas inyong mga kinaiya, yung pagka hambugiro, pagka maldita, Tanan baho. Tanang ayaw pag deodorant ani kani nga grace period walay deodorant. White toothbrush ana para dili niyo nato makita ang kinsa gyud ang kuan may gala. Grabe, no? Oo, di man makita kay kung technically till death do us part, I really love you, tapos nadunggan na nimo yang utot nga grabe nga kuan. Discouraging ko. Asa man to imong sad-sad, di ba? Mo dapat nga na naibalaod before maminyo, dapat na grace period. Ana para ayos ang dating dia. Good morning, Engineer John Michael Batilo. Oh, yeah. Ako dapat, ha? O, tama. Murag program na trial period ay i-purchase. Yan. Kanamang giuban, nag-ila lang karon next month, nagpakasal na rin. Kaya abig yun nila, gugma na, nag-uros-uros na. Then after, tapos, kanapag yung grace period, napag yung kanang kuan, burag kung mag-loan bitaw ka na CI, CI kung tinuod ba yun nga they love each other or baka napugos lang kay naburos or nakasala tahadlo kay gihulga sa papa or ingana CI. Tapos ang CI mo ingon day nga, sir, akong nakita burag napugos na ni sir. Ang ending ani sir, kung ipamugos ni kasal mag-cheat ra gyapon ni o magkinasuway ra gyapon concubinage or adultery. Ang ending pa kung magka-worse ma-adultery pa gyud o ana. Mas dako ang krimen. So ayon na lang ni pamugos sir sa akong pag-CI murag dili ni sila pwede minyo no. Ana ngana na lang ang dating para grace period may gala. Oh, di ba? Pila na ka bulan tuig, brother mo? At least 6 months to 1 year. Pero mo to siya way deodorant, walay white toothbrush, way tanan. Ha kana. Oh. Mo nagitawag na bring out the worst in you. Ipasaka daw na kang kagawad abaday kung muuyon ba sa sako ana. Nga nay ipag-grace period before kaslo na. Ipakuha na to na sa city council ha. Kung pwede ba na may gala. Kay para ayos.
Again, ang Sige, try na. at least ang pinag-usapan namin mga igala, gugmang giyahak daw nga walay sound effects. Sige, boss, i-try bo. Ikaw try og gugmang giyahak nga walay effects. Sige. Ikaw nagsuggest, Ikaw may sir? nagsuggest, i-try daw. Tapos pag human i-busting, wait na daw, kay what the effect. Lahi ra gyud no pag, mo, nag-ingon na bitaw, me. Nga lisod, imagine ni mo ang drama nga way effects, mga igala. Kamo ba kay last na gyud mo, ha? Gusto gyud mi ninyo nga, mo na lagi nga, ayaw lagi mo og, kamo lagi pag anything inyong buhaton, ayaw lagi mo og sugot anang basta lang, or okay na lagi na, ayaw lagi mo. In every, sa imong life, mga igala, sa inyong kinabuhi, ayaw yun mo og muingon mo nga, fights na okay na. Ayaw lagi mo, ana. Kaya ang ending, mubanda na sa inyo. Like, for example, if you're doing vlogging, before you, like, you're doing TikTok, before you upload it, tanawa sa, muna ba gini ang best na akong makita? Ano ba? Muna ba gini akong pinaka-kuan na akong makita? Kasi kung pinakamaayo, pag tanong ni mga murag apiki, yun, then i-outro record before you upload it. Okay? Ana dapat may gala. Ayun nung basta lang mo, basta, okay na. Okay na. Sila ta sa okay na. Dahil ang ending, yabo. Diba? Si James Dominic, what's siya kadung sa tong advice? Kapilang na sa sige, pwede may advice ka ng unsa para magbalik ang dili like, ikaw, ang naitabo mo ko sa iya, ikaw yung anak, di ba? So, lisod, kung mo gina desisyon ng happiness sa imong parents, kay kung dili sila magkasinabot, do not force them nga magbalik just for the sake nga di lang mag-broken family. Because it's useless. Useless din yun na kasi again, lami ang panag-uban sa family kung they love each other. Gugma ang base. Siguro kailangan lang nila ipa-realize. Ayaw i-push good or kaya nga, ayaw pwede nila utruhon, but pag humanana, then wala gihapon ni work. Kasi dapat ang isa na namo ginay kuanggot pride po na brad, ang isa kundi na po na ang garbor ginausahay. Tapos ang isa dili ko, dapat siya mo sabot. Ang isa mo yung dili, dapat siya mo sabot. Dili. Siya mo na isala. Dili ako mo. Muna na nga panahon nga matubang na mo sa Santo Niño daw, moingon na mo nga, I did my best, but my best was good enough. Sa daw? Guwapo kayo Pantugrawan ni Tubo ang mga tanong, Brother Bern. By the big strangers. But in fairness naman, dako biya ng factor ang mga kids may igala, no? I mean, ang mga bata, mga igala, say mo sa mga, kung sa bula-bula pa, unsa ganang isagol, chef, sa bula-bula para di siya mabungkag? Cornstarch or itlog. So sa relationship, ang binder niya is ang mga anak sometimes. Munang sometimes mas dali magbula tong way anak compare sa tong nay anak. Ang anak sa bula-bula pa bro nahulog nga cornstarch or itlog. Diba? Murag tiri-eyed si Rico mga igala, tiri-eyed. Alright, so nakahinukpok si Rico. So muna siya perminti ang kuan. And again, kung wa lang gi anak may gala, wala na. Unsay topic, Lomiro sa tanan mo pa ipag-abot, unsay topic. Actually, we're talking about unsay mga butang nga gipugos ka nga kontra gusto nimo nga gibuhat. Then wa kay choice, gipugos si mong mama, si mong papa, uncle nagkakaila or wala lang sa katong nga sitwasyon, wala kay choice. But eventually, after that, naging ka nga, bay na lang gidi ay nga gipugos ko. Thank you. Successful, diba? Successful day may gala. Teka muna, hello dia sa Atbang sa Maria Rena Hospital. Shoutout ko dia sa akong mga silingan. Chavez, Damiao, Pagaran, Labisores, Ada sa Incabo family. Keep say, heal as one. Sa ngayon, online pa tayo ha. Online pa tayo. Among MOR, hopefully, tanam, tulala si Juan Megalan. Dili oy, bisan ay anak nga, gihapon ko ang lalaki buang. Asa? Nga, dili oy, bisan ay anak nga gihapon ko ang lalaki buang. Ay, grabe siya, buang talaga.
Unay isa gid siguro. Unay isa gid nga dili gid magpa Yun, pareho to ni Panaog siya Teo sa sa kuan, The World of the Married Couple. Ang pangit ng ending ha, in fairness. The World of Married Couples, ang pangit ng ending. Kisay nagtanaw diha, comment daw below mga gala. Sige daw, be. Kasi pa wala pa ka move on. Parang ang hang na, parang okay. Or That was it. ang Korean manggod is either kung ang ending ga suicide na mamatay, hangin lang, parang Beating. muna yung gikabalakan sa The King akong gisundan may gala. Kung base ng Ay. ending ani, ewan ko May lang. spoiler. Bye, Chef Ed. Thank you. Wala, nada siya i-bake na Wala. sada. Lunch na po daw dinner. Move on. Grabe tulong na yung Iyaw. gusto. Iyaw Okay. kinay shot. Sana all. Wala mo lang siyang ipasakayan itiguang naman good. I-share biyan niya niya. In fairness nga pala, ang ganda ng nana ni, basta pa mukha ka katong The Last Dance sa Chicago Bulls. Nana. Ang ganda. Nakita na nako ang ending sa season 1 or sa ang ganda, ang galing. Tapos na. So tama de, sumuday ba ang pag-end sa Chicago Bulls sa ilang team na katong pinaka the best nilang nga team is mo po Magic akong Five. pag-graduate sa high school. Ay mo pag fourth year high school na ako pag 99 na. Elementary pa man ko adto na. Pag buwas, pag Kung sure nag-graduate pag sure. Na-remember gina ko tong Elementary pa last championship game niya, katong Utah Jazz ilang last na, grabe gyud ang kuan. Grabe. Burag nagkating classes man siguro ko ato gyud. Para lang gyud makakita atong Para lang yun for finals. Para ato nga finals in fairness. Grabe. Oh, Tanaw mo, gwapo kay The Last Dance. Ang ganda. About Chicago Bulls. Paano si Phil Jackson, giunsan ni Scottie Pippen, kana the best. Ang teamwork may na picture gid adto gyud sa nila. Oo. Tapos giun sa pag-mature sa mind ni Michael Jordan. Teka muna, balikan sana ako ning nag-comment. Balikan ako na si Michael Jordan po na. Sa ako, napugos ko dili lang sa akong pamilya kundi sa kalisod sa kinabuhi. Dili ko ganahan mag-engineering pero kay wa man mi kwarta. Tapos ang scholarship sa engineering lang offer sa nag-engineering ko. Pero karon mapasalamaton ko kay napugos ko ani sa nakakita kong trabaho na nakahatag sa ako og kinabuhi na mas pa sa ako sa una. Guy from Guy. Maugin Mostly manggod gapilion kay mga gwapo. Unsa kay pasabot na niya. Ingon-ingon dayon nga dili daw ba siya ang itsura pero excuse lang. Dahil lang bati og attitude ang gwapo kay ingon dayon nga pare-pareho ra ang mga lalaki tanan. Tatong sa family nga magbulag. Okay. Nadamag pas Michael sa ending, ha? Solbien, ganang ko sa inyong tulo. James Ryan, kaedad na dito, 99. Alright. Alam mo, isa sa akong, speaking of kaning Michael Jordan, The Last Dance, alam mo, the best thing akong ganahan ni Michael Jordan is kanang the way how he see things na kanabitang nag-fail siya. Tapos naimuhagit niya. Gaymon niyang personal, gaymon niyang motivation, maunang mubangon na po siya balik. Bounce back. Yeah, after namatay yung papa, na failure siya, to nag-resign siya, nag-baseball siya, to eventually nibalik na po siya. Bitaw ka ng grabe ang iyang ko, and then grabe ang maturity niya, katong young pa siya nga, kung medyo bata pa mangguga, like sa inyong mga edad Maria, early 20s, labi na sa career, towards career ha, ang kanang early 20s, you're so hungry. Nagyud kay type na kanabang bisag trabaho ni bisag di nimo trabahoon nimo. And that kanang nga sample was technically what happens to me sa ABS-CBN when I started. I started as backup dancer. Pag backup dancer na ako, nag-need ko unsay trabaho ng mga PA, cameraman, kanang mga ana. Tapos nisulod ko sa FM booth na usa ka DJ nga na-amaze ko kay grabe siya mo adlib talagang kay sa kipang pislit na mga CD pa to sa una. Dali akong dating amigo nga si Ayan Nuerbana, siya ang DJ ato nga time. Kaka-amaze ko niya pag pisit-pislit niya. Tapos sige kong tanaw, ana din na di ay ano ba. So
sometimes tungod lagi kay medyo pasikaton palagi ta basta nata sa mga early 20s. So gina-learn nimo nag-download dayon ko ganang mga music bisa di ko kuan. Ingana ang dating. And muna naitabo ni Jordan ni ups and downs katong nabagsak siya, na-motivate na sad siya, kanang hagiton siya nga ingnon siya nga wa kay match nako, katong naay season nga wa siya na MVP. So na-challenge na pud siya, iyang gi-challenge. Nay game nga nag-flu siya. Gilantan siya og maayo, not feeling well siya. Pero gi-push gyapon niya iyang kaugalingon, ang galing. Kana bitang medyo pangit ang katunga time ang dagan, pero grabe nag-champion siya. So sila ang team nga kaduha three-peat no sa gunson ng mga championships. Early 90s ug ang late 90s. Nga sa gunson in row nga grabe. As in amazing. And tama 'yon. Kanang sometimes pag medyo magkaedad na ka mausab ng imong mentality in life as you grow old. Kay Ang ganahan kay Michael Jordan, Brother Bernice, the way yun sa niya pag-mold ang iyang mga teammates. kana Yun sa niya si Dennis Rodman. ang saon niya nga si Dennis Rodman nga burag bugoy kaayo among the team na mura o ganang medyo gayg ulo. Pero iya gyapon gikon nga as a brother no nga gimotivate niya nga ngani okay ra na ana no. Grabe ko siya strategy, di ba? Para Correct. hindi na si Dennis makabalik din. Mag-gain of confidence ba? Ano yung pinaka-best? Ta nag-mature siya. Kay dati ang iyang pananaw sa competition kay kanang as in ala fight lang gyud bahala na ni. Makik-away gyud. Pero kung magkaedad na pud ka no, medyo magunahon na sa gaba nga ayda. Worth it ba ni nga kuning awayon o worth it ba ni ana na ba no? So mo din lang timay lang pag medyo magkatiguang na sagga. Nako. Kaysa una katong bag-o pa mga DJ, magsige man mi pangaway sa laing DJ sa laing stasyon. Mupatol man sad mi ana binirahay on air ana ba. Now I realize na kanang nanarbaho ra tatanan eh. So Ang- nag-grow, na-older na gid ka. Dili, nag-mature lang. Bito na, ganan, akong pinangganan po ni Michael, kato yung kanta nga Man in the Mirror. Michael Jackson to. Jackson man, ha? Ay, sorry. Michael Jordan, sorry. Katong Beat It, tong Thrill. Di Michael Jackson to siya. Ay, sorry. Like, mo to siyang katong itong ani puti na yang naong na sobra gamit sa chinchanso. Tamo ko sa Sabi sa mga Chinchanso, And even si Phil Jackson as a coach, yun sa niya nga gigamit niya iyang team, iyang strength. Sometimes brothers, sa usa ka team na maginay usa ka maayo. Pero pwede nga ikaw dili star player pero kabalo po si Phil Jackson nga nagyud kay isa diha nga gamit gihapon. So nagamit si Steve Kerr, si Dennis Rodman. Excited kayo. Perfect. Si Steve Kerr. Yeah, tapos like for example, si Dennis Rodman, dili man siya highest pointer sa game, pero di ba kuan siya. Gamay sabi. Motivate. Motivate, di ba? Dili siya, pero ang iya is may siya mo rebound, may siya mo defense. So, gigamit siya ni Phil Jackson. Parehara na sa mga balay nato, bisag unsa kanindot ang atong mga portahan, bisag unsa na kamahal, bisag unsa na kakuha ng doorknob, kung wala na'y bisagra, wala na'y nada na, wala na'y pulos imong portahan kung way bisagra. Kabula ko sa bisagra, Maria? Oh, vase. Vase Sagra. Dili mo na katong katong gagamiton ni Poppy good pambagahe. Bayagra to. Ay, sorry. Bisagra ba kanang metal nga mo'y i-attach ang portahan para mag-open siya. 'Di ba? Okay. Mo na siyang mag-hold sa portahan. Most of the time, kumutanaw kag nindot nga door, ang bisagra din nimo na mapansin. Kay taguan naman na siya, naraman na sa kilid, walay nakapansin na. Pero ang bisagra ang naghawid sa dakong roll ang nga portahan. Kaya kung wala kay bisagra, kung di naligo ng bisagra, kanang portahan, mahulog na siya. Diba? Grabe. Grabe ginapagakuan may gala sa from Steve Kerr to the bisagra.
And sometimes sa mga team leaders dia and also sa mga kanapong mga team players nga ayaw pagunahuna nga tungod kay ani ra ko wala koy gamit ani dili ko kon dili tanan na gamit. Imagine nimo kanang utility. Kanang inyong utility da sa inyong opisina. Kung di na sa mutungag mga usa ka semana way kaunay. Way kaunay walay tungahay, di sa mo absent sila tanan utility. Di ba ma-feel ninyo unsa kabaho na yung CR? Manima. Nga napa mo yung office mate na di ka ba lumo-flash? Yeah. Familiar to ah. Di ba? Imagine ninyo. Pero lagi, My God. dili siya pareha ng na station manager, utility siya. But imagine, kung walay utility, kung di na sila manong baho ka na yung CR diya. Ugaw. Yes. Ma-feel ni mo different. That's why always remember na kamuta na naagyud mo'y part sa team. At kung team leaders manggaling mo, always acknowledge. Dili man siyang imong star player, pero kabalog yung nga, nana siya gamit. Kitang tanan ay gamit ani nga kuan. Okay, so the best ingana dapat ang dating. Okay? Diba? Anyway, balik ta sa Bisagra. Balik ta sa Bisagra o kang Steve Keir. Aman ta mo balik. Sige. Ano ka, Michael Jackson? Dili. Again, among istoryahan for the, among istoryahan, pinalitan mo ko 1 hour dali aroy. Unsay mga butang nga gipugos mo. Sakit sa imong kabubuton. Soko kayo ka, wak ganahi, chustimel. Edus ko ganan ani, wa kasagana mo sulod sa Pero, Wala sa imong vocabulary. Kumbaga. oo, pero, later on, na-realize ni mo, may na lang gidi iPod nga gipugos ko. Di ba? Yep. Tayo mo na isa muna. So, akong live-in partner for almost 20 years na mo pag-uban, bisag wala mi anak. Sa karon nga nakasala siya sa among relasyon, ako gidawat iya pasaylo o siguro mapugos kog dawat og niya og it's time to repray na lang siguro sa iya sa pagtabang niya sa ako og sa akong anak. Panahon nga siya ang nahimo nga amahan sa akong mga anak. Wow. Repay? Nice, Way perfect. bayad. Ipabayad sa may gala. Dili. Kuya Born, pwede magpatabang. Ipamatagon niya kung igagaw na giilad ra siya sa iyang year relationship na uyab na mismo sa ilaha 5th anniversary na timing kasununon na iyang uyab. Gi-advise na namo di gihapon maminaw. Nag-uyab sila na wala kabalo na fixed marriage na siya sa foreigner. Hope matabangan ninyo. Ano yan ulit? Hope matabangan ninyo siya, Kuya Bern. Salamat na si Ginugtog jud always na loy ko. How to advise a friend nga nasa ingana? Guys, again, ang problema manggod nato, wala manggod ta, dili kita ang naka-feel. Ang problema sa to, kita kaning hilig mag-advise sa mga friends ha. Sometimes manggod, ang problema nato nga ga-advise ta is we always see unsay dapat. For example, imong friend ni Patol og Minyo. Sometimes the way ta mo judge, automatic na ta mo ingon nga dili sayop kay bawal man gyud nga mo patol kag Minyo. Di ba ana man ta diretso because Yes. ang atong pananaw diretso is mo man ni dapat. Ana bitaw? Boro bang ingon ba nga nikaw nimong friend og bato. Mayin man ka nga ano mo ka magbato nga di man gid ang kanon man gid atong ginakaon di man gid bato. Kay mo man gid na siya ang dapat. But always remember dili ikaw ang naka-feel. Dili ikaw ang na-in love. Dili ikaw. So, wala ni mo nakita kung unsay na offer anang lakiha or that kung ano na ingana siya. Now, ang imong mabuhat, like for example, pwede advice nimo, if the more nimo siya supakon, the more nimo siya kasaban, the more na siya nga muidlas nga nang magkisi-kisi may galaw uban pa. So, ang imong buhaton, ana, just listen to him, ana. Kung nakita nimo nga ipakita nimo sa iya nga ana og ikuan ka din pwede nimo buhato na din masakitan siya din fine. Pero sagdira na siya kay kanang mayon tanga kanang by the book tanga dapat dili nga na giilad ra ka na ana tabo mo siyang ipapugos ni pagbulag wala man gud ka wa ka balo sa iyang feelings now. Oh. I'm sure
siya mismo, dili siya ganan ana nga sitwasyon. We know, kabalo siya ana, pero matudluan ba ni imong heart kung kinsang imong ilab? Charot. Ayaw na, babe. Ayaw na. Stop. Matery-eyed man sa So, i-endure na lang ang pain, friend. Ignan na lang siya. Pamina. Just listen to him, uban ni siya, ana, kung kuha na, then, I-enroll na lang. Ipa-happy na lang niya yung friend. so, Brad, ana, Magpaka-clown lugar siya. Ha? Magpaka-clown na lang lugar siya. Dili, sabay-sabayan niya. Ano? sabayan niya, pwede nimo pinawitik gamay, pictos gamay nga advice, pwede gyapon, tapos, sige ra pre, okay ra, kailangan nimo yung ana, Brad. Kay, Support system. ipakita nimo, kung for example, katong kasunod, ipakita ilang wedding nga picture, ana. Iyan na, umon na siya, umon na naitabo niya, ana. Ay, kabala ka, pre, naragyapon ko diri, pre. Dagan na mo tanga, pre. Ano, pre, I love you, pre, manid lang kay ka, pre. Mo na yung problema ni mo, pre. Na, bantugra. Mo na yung problema. Teka muna, may naigitubag si John Michael Batilaw, ako napansin. Mag-astronaut jud unta ko, pero napugos ko mag-engineer kaya wala man ko spaceship. Okay, makabuluhan po. Grabe. Actually, ang mga kuan po, ang mga suit po sa astronaut, mga tag-as po kay. Ayay! Ano talaga? Agay! Alo. Walay Filipino size, kung US size nga ko an spacesuit. Di ka ang imong ulo nara ka sa dughan dapit. Marami siyang marshmallow. Agay! Hi, Engineer Toti. Among Di ba gistorya cute kayo? Sa- Nakaputi siya. sa tanan mga nakasulod among gistorya karon na. Unsay mga butang nga napugos ka, nagipush sakit sa imong kabubuton. Pero in fairness naman, medyo na okay ra pud ka pag human. Ay, salamat, may nalang nagi-push ko. Nagsugod ni ganina sa morning na nagkapi-kapi ko na ako'y silingan. Nga iyang daughter was ang pangarap gusto may mong model. Kay 5'9" gusto showbiz. Ana, tapos gipugos siya nga musulod sa army. Lami pa kay iyang buhok, lami mo lakaw kay Beauty Queen. Wala siya nabuhat, gisimi upaw din sa sigrid yan, ana. Hay, nako. Insigida. Anyway, mga kapamilya, sa next nato nga mga kuhan, ayan na po. Kinsay gusto magchikahan sa tuwa, sulod na sa Zoom. Ibibigay ko na po ang ating ID. Ayan na, ang link natin. Ayan, yan po ang link natin. Yun, no? Chikahan tayo, kumustahan tayo? John Michael Batilo, pasok, brother. Istoryahan na to na inyong mga kuhan. Si Rancel, oh. Hi, kapamilya, Rancel. Sige na nga. At i-try may gala. Sulod mo sa atong Zoom. Chikahan tayo. Pero kung di ka gusto nga di makita imong na, okay ra po. Pwede ra po way video. Grabe, hindi ni ka-close up niya itong dagwan. Ayaw pa ni mo napansin di ay? Wala ko na-inform. Tama kay ka. Naklaro na mga oily ni mo nga mga skin. Nagmantika na ko diri ba? Dili ang frame akong gikagulan kay medyo na consume di kayo. Ala. Mabarik. Actually, wala gid kay ko sa akong MacBook. Nagpalayo. Pag-sure ba? Sige nga, kinsa kay maki-join sa ato abi. Alright, sige, join sa mo dali sa Zoom may gala. Download na. So at least nga niya itong buhato na at least, di ba? Sa pag-abot og advice, mahadlog jud ko kay 50-50 kayo ang result na sa iya. Ha? Salamat kay ka sa sayaw-sayawan lang namon ni siya para malipay. Grabe yung nagidang 50-50. Ryan Dan, paim na, ipakita sa iya ang picture para masakitan. Sige. Kung muhilak, sabay po maghilak may gala. Weng Nakwa Verano at saka hello Sentanan. Alam, mantika, daghang ginikuan nga mantika gid eh. Katong gusto mag-zoom, o sige, pwede po kayong pumasok doon. Grabe sila. Sorry ha. Chikahan tayo, chikahan. Ako ning ibot ang BIP na ko ni B. Diyan lang ha. Pag pin galingan pin. Anara na. Pin to top. Ayan, nakapin na. Oh, pin comment. Wow, sikat ang mga CDO DJs diri sa Abu Dhabi. Oy, hello mga taga Abu Dhabi. Hi. Ay, Yeah, hello sa entanan dia. Salamat sa inyong kuan.
pagtanaw paminaw mga igala. Mga gipang istorya na to diri unsay mga butang nga sometimes kanang ginapush ka. Kaya lang wa lagi sa ako lang wa gipush ko nga magdoktor, wa magin artista magin ang ending mga igala. Oy kasa na si Mawi nang saba kay. Bili, gusto na mo sulod sa balay. Baka gigutom. Okay, ang iro nako kaning isa. So kaning ako ang Belgian, pang outdoor gini siya kay dako man siya gud. So nara sa somewhere sa gawas, pero okay naman lang. So kani pong Dacia nako, naanad ni siya og indoor. Tapos ay ipagawas ka jot. Pag nana sa gawas, di siya ganang kay init daw sa gawas, gusto siya mosulod. Kaya gusto siya sa sofa na ako matulog. Gusto siya dito mag-rest sa sofa. Taas po ning maintenance ning kuha na ni. Diba? Napagasto na ka. Oo. Taas kay maintenance. Diyos ko. Ayan. Gasto. Si Idor. 5:11 a.m. pa diri. Mananaw sa Danog and More Live hanggang duty. Oy, hello sa intananda. And March, pa-shout out, Brother Burns, sa akong mga kauban diri, kang Jobel, Ati Donna, o kang Denden sa Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Lays na, hello, watching from Adelaida Park Residence. Oy, Adelaida, dyan sa taas. Alam mo, supposed to be, before ta ko ni Puyo din ni sa Westwoods, supposed to be isa sa among kuan kaning Adelaida. Kaya lang medyo mas dito sa mas na in love ko diri kay medyo forest kay siya. Wow. Pila ka bulan nimong Belgian Kuya Bern? 2 months. Hi, na-miss na ako mamating yung mga gwapo nga. John Michael Batilo dito sa kasulod. Hindi makakasulod. Char-chara na sa kunimo ha. Pila rin pag-check anang link diha. Try balik. Hi, Rob Tumblr. 986. Mura man na, 70 na. Pasok lang. Click. I-click ra na, brother. Sige daw, Beck. Sa katong makaubain. Right? Lisunan ni maglanto tag live niya, mag-brown out. Pasaylo agi kayo. Ang musulod sa Zoom, pwede ra. Kung di nyo gusto makita yung naong, pwede ra po. Audio ra itong istoryahan may gala. Si John Michael Batilo, ang presidente sa Bawal Bugok Show Fans Club. Ang frustrated astronaut. Frustrated astronaut, pero engineer ang iyang nasudlan mga gala. Hello? I-unmute na to. Brother! Ayan na. Brother, honor. Yan! Ay, kay gwapo mo yan dahil. Brother! Apil-apil ko ninyo. Brother, mayo nga ko mo na, brother. Diyan lang ha. Yan po si Engineer John Michael. Kalami ba sa imong live, brother? Makakaroon na kasi mong mansion. Ika-5th floor na? Brother, work from home ko, brother. So na, ika-5th floor na or 7th floor? Makalapit. Tara ko sa first floor, kay katong 5th floor, kapoy sa akaw, pa may elevator, brother. Wow. Natagdan gini siya sa pagkahilas kaya po na to. Brother, kumusta ang buhay-buhay? Okay ra. Namaon sa isod andias pamahaw dia, brother. Bago rin ko na humagkaon, brother. Kuan ra, brother, kanang pinubre ra nga mga sudan, brother. Sama sa? Pata, longganisa. Wow! Sarap. Wow. Nya, daghan man kay brother, so gikuan lang nako gamay, brother, ang spam, then gilabay na lakong uban. Wow! Out ra ko uban. Wow ba? Wow! Natakda naging kasamong kon pagkahilas, brother. Certified na good, certified. Murag gihilasan si Maria, brother. Oh, good. Nabikil ko. Mao ka. Hagito na, hagito. Pamahaw, magus Maria, brother. Murag. Wala pa good. Wala pa. Gihatod na lang tani mo diri, engineer. Teka muna. Engineer. Brother, unsay, tungod sa quarantine, brother, unsay katong dili ka expert sa una pero karon na expert na ka? Kanang kuan, brother, kanang
tagagabi brother kanang musangko na gyud pusod brother. Musangko na sa alkuba brother ang pusod. Angko sa puso. Ang alkuba sakto na sa pusod brother. Day, balita na ako ingon sa among mga CI naman may mga CI diri. Ingon sa among mga CI ayahay mo daw imong kinabuhi kay kuan man daw ka kanang nilutuan, naitiglaba. Kasara. Kaya ayahay ba? Kayahay ba sa tinuod ba na or fake news na? Sarap. Brother, tarawa brother. Ako ra gyud isa brother, perting ningawa brother. Asa may tao? Agay! Kalas kay naglusyon ba? Basta mingaw bito, kalas kay naglusyon. Tama brother, gipauli na ko brother kay man, quarantine man. Gay naginusara day karon diha. Lagi na Sara. So, kalas kay naglusyon basta yung ani. Pero alam mo, in fairness, kani si John Michael Batilo, ikaw ba, brother, gusto ba, engineering ba gini mong gusto o ano sa magini mo sa unang panahon? Yo ra kay brother dili gyud brother ang ako ang pangandoy sa elementary pa ko. Wala gito mag-astronaut gyud ko mag-scientist. Tinuod yun to. Tinuod yun din na day? Uy, wala na, nipilit na siya maigala. Okay. Brother! Oh, wala na, Gusto rin nipilit. siya mahimog Nawala ang yung iwan. Albert Einstein. Or si Neil Armstrong. Una pa, Wala na si engineer. Wala na siya? naputol siya. Okay, bye. Naisa si Rob Tumbler. Rob Mueller. Wow, murag Ah. mga Arnold Schwarzenegger. Pag sulod lang mo may gala para kay hapit na may mga 1 to 30 lang may gala kay kabar na mo. Ay, click lang ang link Kay, yung mga kapamilya. okay, manglaba pa manggod may. Alam mo, ang ganda ng, grabe ba, expert na kay kung magkuhan ron, brother, mahugas plato, as in, balik-balik yun ako. Oh, brother, naputol, magkaasa, Sinja, pandin. Bisaya man na yung mga, Kamahalan ng internet, maputol-putol gyud. ay, kanay mo internet, bala kayo na ba? Kadyo lang. Brother, di na ko. So, tinotong gingon nga, gusto gyud ka mag-scientist? Oh, pero mura mag unrealistic man pag abot na ko high school mura kaingon ko nga unrealistic man kayo. Sumuto nga pag high school lang ako na pong pangandoy mag-abogado na pod. Wow! Mahal kay brother. Mahal day. So, wait, so, consistent lugar ka? Ha? So, consistent lugar ka, tibok high school, nga gusto ka mag-attorney? Oh, anak yun. Nya pag ano sa kong papa nga kung wala kay scholarship dili ka maka-college na nausab na pod brother kay wa may scholarship sa abogado brother. Wala mang yun. So, nangita kay scholarship? Oo nakapasar ba? ko, Ang damay. nakapasar ko og kuan, DOST. Wa may laing offer for engineering raman og mga Sciences, oh, tama. Napugos gyud ko mag-engineering. Ay. Sciences, 3-year pwede, course pa gyud na primero brother. pwede, sa DOST ba pwede bang medicine na? Dili? Pwede? Doktor? Dili brother. Dili Science din? and technology. Unsa di DOST ra? Kung science at technology, mga Mga BS, biology, BS physics, engineering. okay. So, engineering. Oh, kanya, pero katong ako ang gikuha nga kurso, 3-year course pa gyud to brother. Ay, burag 3-year Siguro technician. Pasaran ako kay katong pag-engineering nga level, pag bright naman kay ito. Ay. Tumoy naman ito. Kumoto 3-year course. Pag graduate na ako, Ay. Kanang 3 years, di ba kanang 3 years, dili man na, kuhan, wala man na degree, di ba? Bura man na siya 3-year Wala. technician, di ba? Bura nga naman na, no? diploma ra, brother. Diploma ra, oh, tama. Oh, diploma ra. Wala na yung lisensya. Oo, wala. Pag graduate na ako ato, ayan na ko ni proceed ng engineering, nagkuhan ako, wa magyapoy kwarta. Nagkuhan ako ato na SA, student assistant. Plus 5 years na, Tutor ha? ko mga high Plus 5 school, years. tutor high school. Antod nga na engineer, napugos gyud brother, wa gyud. Kay kung dato pa kung papa, wala no. Astronaut na ko karon pero may pasigo lagi ka. Papay sa Palo inyo. lagi. Kumutunog ka sa mo, nalumos ka. Unsay feeling nga Pero mo wala gyud ko nag Unsay feeling, Pero wala brother? gyud ko nagmahay brother. Kay okay man kayo ang mag-engineering. Mo galing, pero unsay feeling, brother, na magkuwag kurso nga kontra gusto ka? Nga medyo Wala lang ko ato brother. Wala pa hantod karon brother, mapagin ako na feel ako pag-engineer. Wala. O pa naka-get over? Wala pa gyapon naka-get over? Wa
Wa kay gitoper kaya ang akong ginabuhat na lang karon magdula na lang kog mga games nga mo atog space. So diyan na lang nimo ang pangarap na lang nimo. May nga na lang Oh, nimo. wala dito na lang ko. Nag-abot na kog Mars, brother. Nag-asa na kog abot. So technically, Ito na lang yung tao. kung imong gusto nga ingana, so at least diyan na lang nimo gipagawas, no? Dula-dula na lang. Okay. Pero at least na engineer. Oh, at least Kapoy mo ganun sa kabutang good na kanang bitong mag di ba kan ba lisod ba tapos dili pag gini mo ganahan bitong kumumumata ka sa buntag unsa na lay motivation nimo kailangan lagi kumiskwela kay lisod ang panahon ana na lay mo motivation na no. oh. Kinahanglan mo eskwela kay kung di ka mo eskwela mataga ka sa imong scholarship ikaduha murag makita gyud ako nga wa gyud tambay gyud ako kalabasan ni. Tambay gid pa nilo. Yung sa tanong mo kay malanang ka pag ana ay mat nasad. Kay katong supposed to be. So syempre mag-IT man ta ko kaya kung gusto ka na magbot-bot og mga virus ba. Ano may ana ba? Lah, kuya. Kanang mga software tama gid ta akong gisudlan kay tanawa karon halos computer na tanan no. Tama gid ta akong time nga dapat IT gid ang gipost niya more. Kaya lang ang problema abi na ko nga ang computer engineering is more on sa software siya programming ana. Technically di ay more on napadulong ka sa burag ICE gihapon nga nalay combination. Communication. Oo, nga burag na so mubalik gyapon ka dito sa mga hardware, di ba? Sa mga so mag-compute gyapon ka tong voltage divider, brother, katong pila ang resistant ani nga kapasitor, kani nga resistor. Parehara gyud brother. Pare-parehara. So munang pag-proceed na ako, pag-engineering, Jesus Ginoo ko, gakalanan ko nga matagbuntag na lang puros math. Paghuman sa math na pod. Paghuman sa differential calculus, na po integral calculus, tapos na po basic electronic na tingala ko, asa naman ang programming nawala. Dito na kulot imong buhok brother. Dito na nagsugod akong mga kulantong ng gawas. O dito na ako na-realize na kadyot lang. Murag asa naman, murag sayop ni. Murag kontra gusto kayo ko. Og mo to'y gusto ni Airpass, ni Eugene Sparsky, brother. Nga engineering gidapat. Engineer gidapat, ICE. Pero wala, nag-artista man, brother. Mo na'y... Basta ako kay basta Nag-artista. gwapo brother, artista. Bisa pag unsay mong paningkamot brother, kung gwapo ka brother, ma-artista gyud ka brother. Ikaw, brother ba, pasakay kay. Ay, kabala ka lagi, mahuman lang ning kuandron, ha? Ikaw, kay, suminto si Sakwa na balik ko. Wag yun ko ni Uyon sa unsay gusto sa akong papa. Baliktad ko. Kay gusto sa akong papa, engineering magginipos. Ako, wa mangyug ko. Bahala mo dia. Nisupag ko nga, di ko ganan ani. Kapoy nga ning magkuhan ni Dre na lang ko. Nag-DJ na may noong ko. Bura ni si Maria nga gusto mag-attorney ang iyahang ginikanan. Ang problema DJ, ta nagbastos-bastos na noon sa drama. Naunsa naman nun itong anak nga, ang atong panlantaw, usa kini ka-attorney, takaron, bastos-bastoson lang sa usa ka DJ sa on-air. Mo na dia. Ipa-proceed unta, wala nag-proceed. Wala na gipa-proceed. Kay ang panlantaw, attorney, attorney, ang resulta karon magbinastos-binastos sa caller. More gid yang gusto ko, bastuson siya. Pero actually, ang gusto gini man mo gito yung gusto ka ng mga bastos-bastos. Actually, late kayo nila na-realize. Tama ba na, Maria? Fake news na o tama ba na? Tama na siya. So, pareha sa kasakua, wala na to gituman ang mga gustos na ginapos sa atong ginikanan, no? Wala pa. Wala pa lang. Wala pa lang. Wala pa lang. Ipos, sa bagay, bata pa may noong ka. Ay, na, Yes. di pa ulahin daw ang tanan. Dili pa ulay ang tanan, sa bagay. Mhm. Sa bagay mo pa ni Kon. Pero ako, pasaylo ako sa mga ginikanan. Wag yung ko, brother ni Kon, brother. Wala tog diferensya, Brother Burns. Bata lang dito. Ay. So, Rico, dagan salamat tong guest nga si Rico Suabe. Dagan salamat sa pag-drop by, Rico. Sorry. Sige. Nabaliktad. Brad. Atong sabton si Rico karon Brad na may pinagdadaanan si Rico may gala no. Lagi? Mayroong lungkot. Nabantayan ako kanina brother, pagkano na ako murag
Madungan ba ko ninyo? Matulala siya, brother. Nasa yung mga 3 second. O tanawa, brother. pabungol-bungol din sa Brad, no? Wala daw. Ayan. Brad, sabayan na to siya itong kanta, Brad, na mayroong lungkot sa iyong mga mata. At Ay, kay bigat ng ng iyong dinadala. dinadala. Come on, everybody, come on, put your hands in there. Kahit di mo mang sabi, laging tapat sa'yo. Everybody, taas ang mga kamay. At kung kailangan mo ako sa sandali na Naghilak na, brother. Lala, sorry, na emotional may gala. Ipagawas na, Rico, ipagawas na may gala. Wala. Oy, brother, isip appointed president sa BBS. Uy, Kuan, bawal bugok show. Wala din na naka-show kagabi, kananap grabe akong meeting. Oy. Bura kuan gini brother atong sig meeting, dapat more income sa matag meeting tanan na po income no. Basig wala pa mo nakapil sa mong grupo, i-type lang ninyo BBS. Bawal BBS, bugok show. yes. Oh. bawal bugok show. Kami tanan bright, mi tanan dito. Oh, bright may tanan dito. Bright may tanan dito. So, Kung bisita ikaw lang. gusto ka mo bright, join ka dito. Oo. Rana ra simple lang kayo mo I-type ra sa search ninyo BBS. Oh. Tapos join the group din mo mga igala. BBS. Oh, puros mga bright ang nadito mga igala, ha. Direktor ba kayo dito, dili may basta-basta pasulod. Oh, correct. So far sa tanan nga sulod, i-accept na mo tanan. Stricto mo ha. Correct. Stricto pa mo na. Lain. Nami. Stricto ka kayo. Dili kay naman pud may question god before ka makasulod brad nami mga question amo gid kang isala. Kung unsa ang imong unsa imong tumong og tinguha nga mosulod sa BBS. Number 1. Screening, pang-screening ang mga Screening. question. Number 1, idol na ko si Hilas King. Number 2 question, idol na ko silang tanan. Oh. Napoy question dito nga, spy lang ko. Gusto lang ko mag-spy na yung na dito. Og na po yung question nga, gusto lang ba ni mo makita ng off-shoulder? Yeah, yan. Napoy pangutana, napoy Mangbulabog. Oh, napoy question to nga, wala lang, musulod lang ko, mamulabog lang ko, napoy nga na. Napoy. Or na po nga, naluoy ko sa inyo kay wala na yung istasyon. Wala na yung franchise. Napoy nga na. Option niya nato dahil. Nagyapon, wala man tayo problema. Tanan man may gala. O ang importante, brother, ang importante, kung sayop imong answer dito na kay medyo dili na mo ganahan nga answer, i-accept niya kung ganawa. Stricto pa mo na. Tapos, gwapo ni kay moabot ang panahon na ni, mag-General Assembly na yung tatanan. General Assembly sa BBS. Stricto gyapon sa General Assembly Pohon mawala ning kuan COVID-19, pawala sa kalaay lang to may gala dito. Mura man ang atong gibuhat diha, di ba? Okay. Brother, kapoy kay diha. Ikaw ba brother sa quarantine nimo da work from home ka? Nakabalo pa ba ka unsay mga pizza? Usay natoy adlaw gyud brother nga nakalimot ko brother nga mag-Friday na day brother. So nagdali-dali ko human sa akong deadline brother. Di wala na ka brother oy, di nakakatanaw sa kalendar. Ikaw ba na ba kay ginasunod nga series ron? Na. Unsay mo ron? Nakakig na human nga series brother. Unsay mo nga series imong gikan? Amasa? Kapag gihapon The Last Dance, human na gihapon ko sa The Last Dance. Nagpaibog man ka. Paibog man ka, di nag-awat-awat sad ko. Unsay lesson nimo dito sa The Last Dance imo nakita? Daghang kayo, di ba? Saan pag-awit sa bola? Never give up. More gina brother. Oh, never give up, tama. Never give up. Oh, never give up dayon. Kuan gyud kanang utilize your strength. Tama. Utilize pagka-utilize sa ilahang coach sa ilahang tanan. Spell utilize. Sige, spell down utilize. Nag-start mo siguro nag-Y dayon ko. Utilize. Amo kay ka ba? Utilize. At ang mura to akong nakanya, mga Korean na din brother, pero dili ka ng drama nga mga Korean katong Kingdom, kanang mga action ako Nindot bang Kingdom? Gwapo ang Kingdom, Brad? Oh, gwapo brother, pero bitin pa kay wa pa may episode 2 kay episode 3 wala ay season 3 di ayo sa baw
wala pa yung season 3 kay na-COVID ang mga zombie, brother. Han, abot Na-COVID nag season ang ba? 3? Naabot nag season Yo, 3? So kita. taas na di kay na di ay? Season 1, season 2 na Ah. humana pero mugbo ra man kay episode tag unom ra man kay episode per season. Okay. Okay. Very good. Pero wala pa na human gyud brother na pay kami kanya nag-COVID man brother ang mga zombie brother mo to nga iposa sa Sige po sa. Mga zombie na COVID di ka kaya nga. na-COVID sila. Tama. Bawal biya ang kanang magdikit-dikit, distancing biya sila, lisod kayo. Lisod kayo Tama. i-attack sa Tama. Zombie. Bawal ang ano. Pero wala nakamask ang mga zombie. kana kung mag season 3 siguro makita na ko nga nagmask yun sila. Gadala nag-alcohol. Sanitize. Nga na scanner always. Ana. Ikaw Maria, unsa may ginatanaw nimo diha Maria nga series? Bago lang na human akong gitanaw nga The World of the Married Couple. Ambot galing anong gatanaw siya na brad nga di man ta siya kuan. Ambot niya. Wala lang, nakisabay lang sa trend. Nahuman na pod ko ng Elite, daganay naman. Money Heist, Leave No Trace. Mga pang-bright, mga series. Ah, pang-bright din, Wala ah? ka ba? Oo. Wapo tong salida nga magtanaw lang ka, di magkatawa ka, Pambret din nga series. Unsa na nga series bi? Inana ra nga. Tama kay ka-engineer. Mutanaw ko ana kay pambret man di ay. Mapugos gyud ko tanawan na nga series. Pambret din ha nga mga series. Oh, pang-bright na Mapugos ko ana mapugos. 8 kabuk na ka-season, Brother Bern. Pila? 8 seasons, tag 9 kabuk ka-episode. Pag humani mo tanaw brother, nagtagbo na imong kilay na brother. Ana Sino gidagar. magtagbo na ko na anar ko? May itong magtanawa ra ka, magkatawa ra ka, ya, magsigira ka, kilak, ano na ba, kanang pang binugok sa salida. I-explain ba? Oo ka. Sa salida, di na i-explain. Kana mo tanaw lang ka makakatawa na lang ka din ka ana. Oh, magkatawa na. Sige ra kagingon nga, kana kumbaga. Ana ra, wala na. Good. Kabalo ka brother, every morning appeal ka sa among kapihan diri ha. Wala ka hope work from home ka. Work from home ka. Night time brother nga tawagan ko brother, pero mag-online man gihapon ko. So Na. Mag-sister tag mga kuan diri ha. Alright, and actually 1 hour and 30 minutes na tayo as long baby tama. I-shout out sa nato ning uban bi nga kuan again. Rob Tumblr, hello sa imo dia. Disulod man Sayang si siya. Rob, wala daw siya kasulod. Okay. And Irene Ganas Gayramara, shout out ko sa Gayramaras compound diya sa Zone 4 Kugman. Usalan estudyante morning. sa Monarch Foundation. Salamat. Alright. Hello. And Hi, sa Miss Wang. si Pia Angel Pulutan Abaw, amo 3 months Kuya Bern. Aha mo na clinic gaadto Kuya Bern kay Saturday nagpa-inject sa among Belgian. Bukidnon man jud ni siya gikan. Parehata bukidnon gikan gyapon ako sa Malaybalay. Diri mi sa taas, na diri sa uptown. In fairness sa to sa uptown na to brad no, medyo at least di ra po kayo gubot. Pero traffic na lagi karon okay may na gala. tayo. And brother, wala ba'y panghatag og kuryente sa inyong kumpanya ron? Wala'y panghatag kuryente? Tag 1,000 volts? wala Tag kuryente. Wala ba discount dia karon? Ay, discount dia. Lisod kayo kay ngano ang kami po mismo medyo lisod kayo kay down gyud ang economy, down ang economy. Down ang ekonomiya, no? Oh, so muna nga mong gikabisihan po karon sa pog plano ani nga mudato may bisag na pobre ng Pilipinas. Lagi, unsa? Saan na ron na wala ba nagbayad og bill? Unsa na, brother? Dagay mamutol karon og kuryente? Dili wala. Murag naaman siguro gihapoy kuan kanang makahangyo gihapon ka if ever mo adto lang gihapon ka dito sa katong amuang office sa Divisoria nga if ever naglisod ka o napoy option siguro nga installment dili ayaw kayo ikuan ha nga ako'y nag-ingon kay basig sayo ko wala ko ikuan karon kanang sige, ko kabalon sa nasa mong billing pero murag naana siya nga option gihapon kay COVID pa biya wala pa man nahuman. So parang accumulate, pwede siya na nga matapok, i-accumulate na lang, no? O installment ang Okay. pagbayad. Pero murag balaod mo po na brother murag i-urge man tanan siguro patubang nga Defer lang bangko. sa. I-defer siya naman na. I-defer. Okay. Very good, brother. Alright.
And time is up. 1 hour na takapin may gala. Salamat sa mga nitubag ha. Sa atong kuhanbi. Thank you. Mga taga Manolo Fortis, DJ Darren Darbs, Salamat. Boy, Trevor Oreca, Cloma, Cindy Pontillas, Mabalatan, Gundaya sa Riyadh, sa Riyadh. Dante Pilapil Menendez, after aning COVID, magtapok-tapok untang mga member sa BBS. O sige, may problema. Lomiro, naiunta town hall meeting sa tanan member. O sige, may problema. Okay. O, Dagdag yung mga magtapon. member din oh, naka-online. Attorney naka-online. Eddie Quaresma naminaw sa ato. Talaga? Sa online. Attorney Eddie, si Uy, attorney. Good morning, attorney. Naday shoot in Estin. O Clyde Aquino. Wow. Hi, Clyde. So Ayan. mag-shoot na ito takaro alas 10? Ay, nako. Mudagan kami mga show may gala, pamaw special, naikuan, grabe lagi ni. Party Okay, gala. grabe, artista kaya. Mo lagi may tanag mo increase po lang kuan. Beke naman. Dagan salamat ang presidente sa BBS, John Michael Batilo. Ugma na sa brother ha. Mga pikta magpakita ta sa tong kape. Okay. Mga alas 8 ra ta kay dagan kay ko yung mga kuanggon, mga rito ga gym, ano mo basta morning. Ay, okay kayo. Di ba hugas plato mo ingon? Wala oy, kuan man to. Nagigabi ko pag manlaba. Rico Suave, Rick, kung ano man yung pinagdadaanan mo, kaya ni mo na. Wala. We love you, brother. We Wala love you, mo brother. We love you, brother. All right, thank you, guys. Ingat, Rick. See you tomorrow. Musunod na unyang udto. Mag-live stream unyang udto silang Juan Master Poppy o Joe Romantico. Bye. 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 Ang full voice mo sa Every day I turn my radio on. All right. Thank you, guys. Mix on my one and only radio station. Nasaan man ako, isa lang ang radyo ko. Dahil more talaga dito sa aking paborito. Ano man ang ginagawa, sino man ang iyong kasama, may more ka na ka, saan mang sulok ng bansa. Only radio for life. With you I'll never